Mayong adlaw, nindot tanawon ano kung doon na patay makita nga mga pawikan ug uban pa nga mga marine animals sa kadagatan. Kining atong location diri kita sa may Limlunay sa Maasim, Sarangani Province kung asa nakasuroy kita diring dapita. Samtang nagpahangin-hangin atong nasiplatan kining dako kaayo nga pawikan nga gituyo or daw sa gituyo niini nga magpakita kanato. Pipila usab ka segundo nga atong gisundan-sundan kining pawikan siguro gikapoy niya gikapoy og langoy, gikapoy og salom, mao ning nagpalutaw-lutaw samtang nagapakita kanato. Uy, mura siguro iyang namatikdan nga yasing video mo tong ni dive na lang ang maong pawikan. Anyway, nindot kayo ang Limlunay, mo ni doon na sila swimming pool, usa ni sa mga dugay na nga mga resort, diving resort nga nahimutang diri sa Maasim, Sarangani Province. Aduna usab sila rooms nga pwedeng katulgan o pwedeng bakasyonan sa mga pamilya nga gustong maglingaw-lingaw. Okay? So, ang nahisgutang lugar, usa-usab kini sa mga ginadayo sa mga divers, ilabi na katong mga dugay na nga mga nagadive diri sa kadagatan sa Sarangani Province. Kay ang Maasim, usa ni sa mga nailhan nga labing unang area or diving spot diri sa probinsya sa Sarangani. Gumikan kay usa ka protected area kining maong lugar, daghan ka pa og makit-an nga mga nindot nga mga talan-awon, daghang mga makit-an nga mga isda o unsa man nga mga mananap nga anaa sa ilalom sa dagat. Unta maprotektahan pa kining maong lugar ug ang uban pa nga mga lugar diri sa area sa Maasim, Sarangani Province. Unta walay mga polusyon sa kadagatan, polusyon sa hangin nga posibleng makadaot sa kinaiyahan. Perting nindota sa Sarangani Bay, sa Sarangani Cove diri sa ato ang lugar. So ato ning ampingan, ato ning panalipdan sa mga nagapanamastama sa kinaiyahan.